katag og kinabuhi ini nga akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa nga Lito. Hingkod ang Pangidaron. Minyo. Taga Cebu. Punto medikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong asawa nga tawgon ta lang sa pangalan nga Jean. Kabahin kini sa iyang ngipon o sa iyang hubag. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Let, banod man akong ipon. Ha? Karon pa ko kadungog nga magbanhod ang ngipon. Sakit siguro? Nagsakit ang imong ngipon? Dili, uy, way sakit. Nagbanhod lang. May daot man sa good ni, uy. Aw, wala man kay sakit. Pero nang sa kanisa. Ang pasig may nakaon ka lang nga gahi ba o baka bugnaw. Nagkalitan lang na. Wa man po. Kadura kong nikaon tas panihapon. Na, antay-bantay lang na. Kaya ba silang sunudan ng banhod, magsakit na na. Bako taon, uy. Isaon na lang unya anak sa pagtrabaho. Jen! Yan ako! Pangaw na ta na! Gutom na da! Nakuida nga sudaan! Let, Oh, yun sa mga! Ano lagunit pagka sa aping ni mo? nihubag manggun ni akong aping, uy. Ano ba na? Pasinsa ako siguro ng ngipon, uy. Uy, ipaibot na na uy! Madlo ko magpaibot ang ngipon, uy. Uy, basig delikado na na kay may hubag maginang nga naong ni mo. Masig mo hiyas pa ning bangga, uy. Di na ko paibot kay mahadlo ko. O bahala ka, basta ako. Nabalakan ako ana. Lito, naunsa man ang aping ni Jane, mihubag man. Sa iya man ko na ngipon ma. Niya, wa ninyo ipaibot ng dautan niya ngipon. Hadlok man ko na siya. Mao pa. Uy, ayaw mo kumpiyansaan ang ngipon. Delikado baya na. Ilabi kay nihubag ng aping sa asawa nimo. Basin kunog mo hiyos ako na ma. Onya, nihiyos. Murag pila naman na kasimana kung nakitang Jane nga hubag ng iyang aping. Murag hapit naman siguro buwan ma. O tiyaw mo na. Uy, ipa-check up na ninyo sa doktor. Oy, Lito. Oh, ako ino si Jen, anak ma. Masugot na lang kung magpa-check up dito, kay may lain na sa kong hubag sa may abaga. Sa? Gisugot na ang akong asawa nga magpa-check up sa doktor kay napunaan man ang iyang hubag. May hubag man ang iyang aping. Ug human sa kabuan, may hubag na sab sa iyang abaga. Gunya, Unya, unsa man kunon na? ingon ang doktor ma sa ngipon ko nun niya. Unsa? Hasa ng hubag na naa sa iyang abaga dapit? O ko na ma. Ngayon sa may tambag sa doktor. Maayo kay wa mo ingon nga operahan o pabuton ng iyang hubag. Wa araman ma. May tambal man nga grisita. Antibiotic man kuno na para hiyo sa hubag. Maayo unta kung patuo sa tambal. Kaya ako may nakuyawan ang mga hubag ni Late, hapit na mahurot ang antibiotic akong gitumar. Waman hapon mahiyos ang akong mga hubag. Sumang ka din ang mga hubagaw eh. Nga di man mo patuo sa tambal nga grisita sa doktor. Basig dili ni tungod sa akong ngipon sa. Sa? Ayaw gani ko pakulba idea, Jen. Tanaw eh. Patsikap taglaing doktor.
Basin kun doon na kay TB. Ha? TB, Dok? Ha? Anong matibi man, Dok? Usanin sa mga sintomas nga may TB. Ug aron atong maklaro, mag-x-ray ta. Sige, Dok. Mauna ni ang resulta sa x-ray, Dok. Ah. Negative man. Ay, salamat din taon, Dok. May resita ko nga tambal ha. Kung dili pa gani mo hiyos, balik mo. Kaya balik ko na og tan-aw ang iyang hubag. Oh, sige, Dok. Salamat. Ano yun? Nagkalautan ako. Magsukan ako aron nga magkakaon na si Jean. Jean? Jean! Masya ka mo? Lito, ulit. Nibutong akong hubag. Gibutog yun ang duha ka hubag sa kong asawa sa iyang aping o sa may abaga. May nanggawa sa tubig nga may sagol gamay nga nana. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May daot lang sa ngipon ang akong asawa. Unya, may hubag naman di ay ang ubos sa iyang aping ug sa abaga. Ingon ana di ay kagrabe ang resulta sa daot lang sa ngipon? Nga naman. Ikaduhang pangutana. Ang ikaduhang doktor nga among giduol, ang una niyang duda nga TB kuno. Ano nakaingon man siya nga TB nga tungod man ni sa daot sa ngipon ang iyang hubag. Ikatulong pangutana. Hubagid ka sa ngipon ang hinungdan sa iyang hubag sa aping? Nakuyawan man gud ko nga basin og makanseros ni. Unsa may among buhaton? Ikaupat og katapusan. May buto na may hinuon ang iyang mga hubag. Diin may nanggawas sa tubig nga may sagulnana. Unsa pa may itambal na mo ini? Maayo ka nga amo na laning ipaibot ang mga daot niyang ngipon? Kay daghan pa kay siyang daot sa ngipon. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lito. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Ako matambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug nga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug sa ka drug addiction specialist. Daghang pamagi, mamili lang mo sa pagpadala sa inyong masulat suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is don't wait, the time will never be just right. Ugma na lang bay kay mura mag di alanganin karon ha. Kanang mga procrastinate, kanang mga manyana habit ba. Sunod na lang. Ayaw lang. Sunod na lang kung mo-attend sa inyong reunion. Sunod to egg bay. 1 year older na ta. Wala lagi. So ang saktog yung panahon is karon. Pero huwag na agi mga equally important or more important nga mga atong concern sa kanabuhi. Depende na ninyo pag-decide unsa inyong i-prioritize. Alright? So, ang atong sunod nga magtatampo, si Lito, 26 years old, taga Cebu. Ano si Lito? Musta naman dahil Lito Palugod, no? Lito Tinipre day. Nagani kong magkailang Lito. Lito Hirona, Lito Palugod, Lito Tinipre. Musta naman mo? Musta ang kinabuhi? Brad Renerio Abila og nung Bert Abila. Okay? So, going back to our sender, si Lito. Unang pangutana, may daot lang nga ngipon ng akong asawa. Unya, mihubag naman ang iyang ubos sa naong ug abaga.
ingon ana di ay kagrabe ang resulta sa daot lang nga ngipon ngano man. Well, muhisgot tag ngipon si Dr. Kenneth De La Torre ang expert o Dr. Iman Trusio or Dr. Bonifacio David. Akong kauban diya sa Guillermo Laboratory among di akong clinic diya si Dr. Nilyama. Mao ni sila yung mga expert nga ni. Kini mga atong ngipon, kuan ni siya. As we all know, na ay suksok ka kanang molar kanang bag-ang ba nga ma-affected porbida. Mura po ning bukog nga lisod gyud kayo. So, ug naay infection, apektado ang neighboring part sa naong. Nga mudagan po nga rin sa abaga, nga rin sa kuan mo ni nga danger zone ning atong naong na ako'y na kailang nasukmagan dito sugol sa Southern Leyte. Ubida ingon magkuan ang doktor nga slight physical injury ko no. Slight physical injury ng dugo. Kay kining atong naong danger zone ni siya. Doon sa utok. So mamatay ka na ug naay blood clot nga napita mubara sa pagdaloy sa dugo diya sa brain. Patay ka. So, ug garis kamot tingali sa bagtak, slight tingali. Pag naana ka sa naong, nasa ulo, I don't think so nga slight physical injury na. Komentaryo lang ko na sa medical doctor. So, patanaw ni og usa ka dentist ug angay na ba ning ibton ning ngipon sa imong asawa o pastahan ba lang, Kay lisod ba pog mag artificial tagngipon kay lahi ramang ginang original. Alright? Sunod nga pangutana. Kaduhang doktor ang among giduol ang iyang duda nga TB ko no. Duda ha? Pero wala laboratory nganong naingon man siya nga TB nga tungod man ni sa daot nga ngipon ang iyang ubag. Posible nga TB ba sila ipod na po diha. Pero mo lagi na pasama sa katong paparehan ni nagpada nga sulat-suliran ningon nani. I-confirm ning ingon nagnaay TB sa na po TB lagi sa bukog, na po TB sa baga, ay TB sa anywhere in the body. Pwede ka masakit og TB. Kaya mo tatay maning TB basilay na ana ni sa lawas. Pero kinahanglan nga ma-confirm through laboratory workup, kana ba gyud. Di kay magduda-duda lang nga tagaan ni kag anti-TB quadruple drug therapy. Ay ini si pampisin isoniazid ug atambutol. So mga na quadruple drug therapy sa TB. Available man ni sa itong mga health centers. Kung diagnose yun nga TB. Sunod nga concern, hubag yun ka ngipon ang inungdan sa iyang hubag sa ubos sa naong ug abaga. Nakuyawan manggod ko nga basin makanseros ni. Unsa may among buhaton? Laboratory workup mo ingon ko CBC usana kay kung naay infection taas kay kag WBC count sobrag mga 10,000 plus design sa symptoms posible na mga buto maobserbahan maganin nimo nga kung naay infection pananglitan sa liog infection sa dinindapit sa abaga ang imong mga lymph nodes may binisayag lymph nodes mga lusay-lusay ba sa ilok mangdagko mo na talibadon mundagko ang mga lusay-lusay sugyot nako nga magpa-laboratory workup tagakuan sibur man kalit sa high precision dito sa akong clinic na kuan dito laboratory Gilyamak kompleto na diyan Gilyamak laboratory nasa Tiangco akong advertise sa gamay naabay ako ng clinic di kaya committee pirma sa neuropsychiatric evaluation sa mga job applicants pertindagana kada adlaw ano usa sa akong trabaho so dito man mo pa-check up masuta kung unsang klaseng kagaw ang naarya para ang doktor may bawo sa dugon sa tambal nga ihatag ikaw pa ito katapos ang pangutana ni buto naman ang iyang mga hubag diin may ang gawas nga tubig nga may sagol nana unsa mang itambal ani antibiotic mao ka ni amo na lang ipaibot ang daot niyang ngipon dentist ang mo-decide ana kay daghan pa siya og daot nga mga ngipon basig kulang po ni siya mga vitamins ang gingivitis na ni siya kulang og vitamins calcium sa pamandiha ang magpa-healthy sa mga ngipon patanaw ni dentist ngadto si Dr. Milyama dia sa Gilyamak, si Dr. Bonifacio David, clinic pa ba kanay, Iman Trusio, si Dr. Bukaw, sa batong clinic Dr. Bukaw, ang mga dentist ni sila, Huwag na lang ni-repair may doktora ni Dr. Obra, kaya para di mo pa mayroong dako. Kay Kenneth De La Torre, mga dentist ni sila,
Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra, inautong talit, nakasabot ka sa kong speaker nimo. Ipatanaw ginag-dentist, di kay magbuot-buot lang, kuan, tanaw, kay, na ba na sila cleaning, no? Sirita na nila ng tubig nga, may pressure, lagpot ng mga nana, ng mga kagaw, kuhaan, pastahan, or ito ng ngipon. Wala solusyon na. So, until the next time, Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. Hello guys, good evening. Maulan nga kagabhion, bagyo guys. Lubog na pod ang tubig. Nako. Nalubog siya guys. Karon lang may gani kay nakalaban na kuda. Ako uniform na. Yes. Isara kabok akong uniform guys. Balik-balik. Kada adlaw na lang. Balik-balik akong suot guys. Kay isara uniform. Munang sa ganahan dyan. Ganahan dyan guys to send of stars or mag-send of super thanks. Dawaton ko na guys. Baka naman pagdulong ko katulog. Jadi ka lapit ba? Ano akong TV? Ayan. Ito guys, og salida. Siya nga lang itong tlong, no? Awad. Spoiled naman, di naman siya kalaag dire. Di na siya nakalaag dire. Bakit ginagunan? Bakit ginagunan niya? Wala kayo ka istorya ba? Lost na ako. Kasi kasoltin mo, di na siya kalago na. Amo, gawin mo, napindar sa mo. Spoiled naman. Ikaw, sa may kasoltin mo. Para sa ako, hindi ka mapugong. Awa. Hindi kami nga tagaig, chance din, luoy ko. Ipod. Or sa may kasoltin. Ikaw, ano yung sa may kasoltin mo ba? Ikaw daw, mawala ng decision. Ikaw na ka? Hindi ka mapugong. Magandang hapon, Pilipinas at buong mundo. Tayo sa puso, pahirap po ng 20 minutes ng inyong hapon. Ako po si Boy at welcome to Fast Talk with Boy Abunda. Sa lahat ng mga kaibigan natin sa Facebook at YouTube, sa lahat ng nakikinig po sa DZWB, Spotify, Apple Podcasts, welcome to your show. Thank you! Patuloy pa rin po ang ating pagdiriwang ng ating 3rd anniversary dito po sa Fast Talk Boy Abunda. And lahat po kami dito sa Fast Talk, we are humbled by your support. The musical runs until March. Tama ba ako, RD? It runs until March. Supportan po natin sa Andres Mula. Hindi lamang po yan, congratulations din sa Sex Bomb. Parang ilan yata ang kanilang palabas. 5 po, no? Wow! Congratulations for a very successful comeback, ika nga. Pero sana may mga nakikita ko akong comments na nagnanais sana magkaroon sila ng collaboration with Bini. Abangan niyo po, bukas, we have the Fangre Girls.
And that's really, really exciting. And also, maya-maya lamang po ay makakasama na ho natin ang nag-iisang Diyosa ng Philippine Entertainment. Ay, sorry. Kakanta kaya siya. You know, I call her the concert queen. Oy, Ay, kaya. hindi natin alam, pero susubukan natin. She's also Hindi na celebrating nakasapa. her birthday next week. Maya-maya lamang sa aking pagbabalik ay makakasama na natin one of the most beautiful inside and out people in the industry, Miss Ann Curtis. We will be right back. Ann Curtis. Thank you for having me. Maraming salamat sa pagiging bahagi ng aming third anniversary. Yes, happy anniversary! Last time I was here, yata anniversary na din. Tapos ngayon, anniversary. So, happy anniversary. Happy Ann. Okay, let's start with your birthday. Happy birthday. In a couple of lives, 11 days. Yes po. You will be celebrating your birthday. Happy birthday. Paano ka ba nagdiriwang ngayong taon? Miss Ann ba na-exit We eh? had a big celebration. So, I guess that's what happens when you come of age. Parang hindi ka na masyado nagsa-celebrate. Parang I enjoy having an intimate party with people that I love. You never know. Maybe I'll have a mood next year to celebrate. But this year, parang not there yet. You know, there's a book, actually it's a book, and it became a movie and a song. The Flight Begins at 40. The Flight Begins at 40. But yung tanong talaga, does it? I mean, in your experience,